usa niya na kahigayon. May daghang mga kubrador sa buhis o mga makasasala nga miadto kang Jesus aron pagpamati kaniya. Unya, ang mga pareseo o ang mga magtutudlo sa balaod nagbagulbol nga nag-ingon. Kining tawhana nagabi-abi sa mga makasasala o nakigsalo pagani kanila sa pagpangaon. Tungod ni ini, misugilon kanila sa Jesus o usa ka sambingay. Pananglit usa kaninyo, may usa ka gatos ka karnero, ug nawala ang usa niini. Unsa may iyang buhaton? Iyang biyaan ang kasiyaman ug siyam didto sa sibsibanan, ug pangitaon niya ang nawala nga karnero hangtod nga kini iyang makit-an. Sa makit-an na niya kini, malipay siya pag-ayo, ug iya kinimpas-anon, ug dadon pagbalik ngadto sa ila. Unya iyang dapiton ang iyang mga higala ug mga silingan. Maglipay kita, kay akong nakaplagan ang nawala kong karnero. Sultihan ko kamo, nga ingon usab niini ang mahitabo. Mas dako ang kalipay dito sa langit tungod sa usa ka makasasala nga naghinulsol kaysa kasiyam-an ug siyam ka tawo nga matarong nga wala magkinahanglan sa paghinulsol. Sa laing bahin, pananglit ang usa ka babae nga may napulo katag sa kasalapi. Unya kawad-an og usa. Unsa may iyang buhaton? Magdagkot siya og suga ug manilhig sa iyang balay. Ug iya gayod kining pangitaon hangtod nga makit-an. Ug sa makit-an na niya kini, tawgo niya ang iyang mga higala ug mga silingan. Muingon siya kanila, maglipay kita, kay akong nakaplagan ang nawala kong usa ka salapi. Sultihan ko kamo, ngayon usab ni ini ang mahitabo. Mga lipay ang mga anghel sa Dios tungod sa usa ka makasasala nga naghinulsol.